Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Makings of the fearful sphere. Ansa! Gulan guday! Hoy, buang! Gulan ka karon. Magulanon, dili magulan. Hangga ba yan Nahinay yung ka. mga sayang ka? Nasulti na, nasulti. Pagpuyo diha, ha? Nahinay Pagpuyo ka diha. na. Kay sumbagon din ako ng imong naong ron. Tingalig, Nahinay ka mabali na. na sa naron. Sige, Ganti kang chance tayo, ha? Ganti ka. Nag-uol pag kuday. Nga nung wapagin mabalik din sa atong payag si Dong Luminos, ang atong anak hilaw. Nilambos ka siya pagkuhang dahi korason, gikan ato, gingalag alastor. Mauna pangutan na ha, ang wasag ko may bao sa itong bagsay. Mas maayo pa ni wasay, no? Da. Ato na lang adtuon sa lasang say na. Mukhaon kag lasang dahi. Dili ba? Atong atoon dito sa lasang atong pangitaon sa itong luminos dito say. Aron doon na sa taon tay gamit ug makatabang taniya. Yung basit naglisod-lisod na ginoon Sige, siya sige. dito. Oy. Ay, sige, mas may pa dahi. Sige, ato na buhaton. Ato na to ang lasang. Ato pagitaon ang dagom nga nawa. Ay! Aray! Kasagpa ko bisag wa ko'y reaction sa pagsagpa. Kalita. Ho. Ikaw kagiron! Giron ka karong buanga ka. Nganong dagom man ang atong pangitaon. Nga dili man dagom sa Ay, luminos. ekspresyon na Hanggaw nimo. ganito. Ay, ignorante! Bita, andun na tayo gamit. Mangita kita sa atong anak hilaw. Lain kay igot na maminos panahon. Pasinaon sa 9 taon tos dong luminos. Taw. Sakto dug ka say, sakto dug Lain sab kaayo day. Nga sa panahon nga niya dinis dong luminos. May nangitag kwarta ro matabangan nato ang hinaguan ni dong luminos o niya karon gawa na dinis dong luminos. Tonas lasang niya nagkalisod na mamino lata. Pakot karon. Mano ako may Taba. masakot. Ay, Hanggang tabangan ano ato mo? day, tana day. Abi, Tana, seryoso tana. ng ama. Atakon ta tong alastor nga hanggang dako. Burutsahan ta tong alastora to day. Unsa? Burutsahan ta. Dapat sa ha? Ha? Gira me to doon. Kaniyo ta. Doon ay kikon. Mahimo bag mamahuway una ta, Luminos? Sige. Abi mo, gimingaw na ko sa ako mga ginikanan. Si Mami Elsa o si Daddy Armando. Kanus ako magkasila makita. Ilaga akong ipangita, Luminos. Corazon, may isulti unta ko nimo. May tungod sa imong mga ginikanan. Mga ginikanan nimo din sa kalibutan sa mga mortal. Oh, ha? Duha ang imong mga ginikanan sa lain-laing dimensyon, Corazon. Ang imong mga ginikanan din sa kalibutan sa mga mortal. O ang imong mga ginikanan dito sa laing planeta. Nakaila ka ba sa akong mga ginikanan dito sa laing planeta? O, tungod kay isulti na ko si Pular o si Ningning nga ipapangita ang prinsesa sa Lemuria nga mao ikaw nga anaa sa pagkatao ni Corazon. Ang imong mga ginikanan dito sa Lemuria mao sila si Reyna Ostara ug Haring Saramis. So wa pa ko hatagi og misyon sa atong giilang labang hari nga mao si Zeus. Gigubat usab nila ni Alastor ang amon dapit. Ug sa diyang kalit kong nawad-an sa primuot sa akong paghikmata. Mao na kining kalibutan ang ako nakita. Matod pa ni Pular ug Ningning. Mao day nahimo kong estatwa tungod sa lipak nga akong nadungog gikan sa Irkalya. Nga sa ato pa? Immortal ka? O sa ako ka immortal, Corazon. O nagpasalamat na lang sab ko nga ang babae nga akong gihigugma ug akong gimahal mao ikaw, si Hestia. Mahal ko sab ikaw, Luminos. Aba nang dili ko lang madawat kung
Nganong nisangko kita sa ingon ni ining sitwasyon karon. Gubot og samok. Wa ko masayad kung unsay tinguha ni Alastor kanako nga gusto man ko niya kuhaon ug ibalik sa atong dapit ang giingon mong atong planeta. Ipasalig ko nimo, Corazon. Tungod sa kungkugman niyo, babagan ko ang kadautan ni Alastor ug ang hari si Ercalia. Nga may dautang tinguha nimo. Kung ilang ka makuha, mag-agiuna sila sa patay kong lawas. Luminous. Ingon ko ni Ana, ikaw kamahal. Salamat sa imong pagmahal. Salamat, Luminous. Salamat. Kipos ko ni Corazon. Malipayon lang akong kasing-kasing. Samtang nahiduol siya na ako. Kung iya kong kikakos. Tuod ay, si Mami Elsa ug si Daddy Armando. Kumusta naman sila? Ha? Ingon ni ini ang nahitabo, Corazon. Ana, gihaya na ang akong bana. Namatay ang akong bana. Ug wa na usab ang akong anak karon. Sobrang kakul ang akong gipati sa kidangatan. Kung tinuod man nga may kag ang tao, Armando, tabangi ang imong anak nga ato karon sa kamot sa iyang mga kaaway. Tabangi ang imong anak, Armando. Hala, uy! Hala! Unsa ko ba ako sa pagsulot ni Tony Elsa, uy! Uwa pa may balik si Luminous ug ang iyang anak si Corazon. Matod pa naman ni Irang ug wasay. Ang nasunog ko kagabi ang lasang ang magisong ko ni Luminous pero dito pangitaon si Corazon. O kito salpahis nga si Alastor. Ay, ito yung sao din ako, ha? Pagulano na magkayos to ni Elsa. Kay napayhaya sa iyang bana. O nag-ulasab siya, pahin siyang anak. Jaime. Tono. Nakita na yun ko. Ay, maduol na lang ko. Unsay nakuha nimong informasyon sa pag-adto nimo sa panimay ni adtong wasay ug Irang? Ako kuan attorney. Nakita na ba ni Luminous ang akong anak? Nakuha na ba niya kini gikan kang Alastor? What about attorney? Kining sa pag-adto nako sa payag nila ni Irang og wasay. Mabalakon kay silang nagigsulti na ako. Uy, kagabi, ina nakita nga may dakong sunog dito sa lasang. Dito gipangita ni Luminous si Inde Corazon. Unsa? Kung mao, wa pa makit-in ni Luminous ang akong anak. Remy, manuhol kog mga tao, mga rescuer, ug ingon man mga taong magkapatay ni atong Alastor aron mahibalik na kanako ang akong anak. Si Corazon, dili ko makatugot nga lakip si Corazon, mauwa ka na ako, Remy. Dili, Remy, dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.